Giklaro ni Mawa Municipal Police Station Chief of Police, Police Major John Eric B. Digito nga dili tulis ang nahitabong pagpusil patay sa usa ka pahinante sa Isuzu Forward nahitabo sa Tuburan, Mawab, Davao de Oro, Enero 27 sa gabi. Sumala ni Police Major Digito, base sa ilang investigasyon, walay nawala bisan usa ka butang sa mga biktima human ang insidente. Maong dili nila masulti nga tulis ang motibo sa mga suspect base usab sa ilang mga nahipos nga CCTV footage sa kapulisan. Wala gisundan sa mga suspetsado ang maong sakyanan. Kahinumduman nga atol sa insidente napatay sa riding in tandem ang suspetsado ang usa sa tulo nga mga sakay sa truck na ilang si Noven A. Villesas, hingkod ang Panginaron, residente sa Kinamayan, Santo Tomas, Davao del Norte. Sa pagkakaron, parayon pang gipalagman sa Mawab Municipal Police Station ang ilang investigasyon aron mailan ang mga suspect og matino ang motibo sa krimen. Aron muligon ang tuhod, makasugakod bisag magluhod, magtorbo mail lancer matag dulog. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, Darwin Dulatre, XFM News.